68 anyos nga lola ug 5 anyos nga apo niini gipanigbas patay samtang natug kaganyang kadlawon sa Purok Lumboy, Barangay Panangban, lungsod sa Compostela. Tulo usab ang naangol sa naasoy panghitabo diin ang sospek kadugo ra sa mga biktima. Mubalik si Alan Domingo sa report. Nahitabo ang brutal nga krimen alas 2 pasado kanyang kadlawon diin gisulod sa suspek ang balay sa mga biktima. Samtang hinanok sa pagkatulog, gitigbas nini ang 68 anyos nga biktimang si Evelyn Jaime nga nakaangkon og samad sa iyahang nawong, liog ug likod. Giapil usab sa pagtigbas ang katupad sa pagkatulog sa apuhan ang 5 anyos nga apo nga si Gail Jaime Kugay hinungdan sa hinanaling kamatayon nila. Samtang adunay laing tulo ka mga miyembros pamilya ang gipanigbas usab apan nakasugakod og anaas tambalanan. Ang suspek sa krimen na ilang si Jason Avila, bana sa kadugo sa mga biktima nga tuwa sa abroad. Dili madawat sa pamilya sa mga biktima ang gihimo sa suspek. Dili pagigani gyud. Igo ang pagpatay niya sa kong anak nga usa ka buok. Bisag unsaon pa siya, bisag dugmukon pa siya, dili gyud, di kaigo. Ang kinabuhi nga yang Grabe ang bata, naligo. Grabe ang bata. Gikan pag inisimala itong Sabado dito. Gusto siya maligog dagat. Ito minaligo mig dagat kahapon. Kahapon pa sa ito ni uli diha. Human sa krimen nga gihimo sa suspek na dakpan usab kinidayon sa mga otoridad. Gani nakaangkon kini og grabing bunog sa lawas human na hinaykan sa mga tawo sa dapit. Sa pakisusi sa kapulisan, giplano ng daan sa suspek ang gihimong krimen. Nailo usab ang suspek sa ilang dapit nga tiggamitan sa illegal nga dugas. Naay ka ng kuhan, naay ka ng pagplano ang iyang gibuhat. Kaya nga gituyo man iyang ka na nang ngit-ngit pa. Gigamitan niya giniban. Ganang mga hait nga butang sa to pa will plan ang iyang gibuhat. Plano sa to pa na magkuantak maigo gid sa katong murder nga kaso. Gikaragdang pasakaon og tukmang kaso ang suspitsado. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.